everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Kumay mo kulatay ni kung dili ka. Saman! Ako ra. Agoy! Ibo yung kong isukmag ha! Tuwang patok! Ano tawag tayo sa bahay? Buhi ko! Buhi ba ha? Buhian! Lukoton! Tika! Gilukot! Uy, ngi. Mura ka banig, uy, gilukot. Okay ra ka? Okay naman. Ikaw, Irene, okay na ka diha? Okay ra. Bisag maka-stress kayo rong adlaw. Han, kung ganahan ka matog, katog lang. Sandig sa kong baga, oh. Ah, kasweet ba? Baya. Pero bisag maka-stress, nalingaw ra sa quiz bayot pag sukmag na siyang banabana. Usara niya ka kumo ni barag man dayon. Di mo barag nga. Nipis kay glawas. Yang bayot kay mura pag buksingero. Tingagan ni ko. Wa tumpalit sa hangin. Kung higtan tong tawhana, pwede mo to himog tabanog. Grabe. Grabe sa di mo Angel. Wala lang, sapi-sapi. Tinuod bitaw. Napay dagway pero gaba. Abot say nakita sa bayot atong tawhana oy. Unya nagpakulata pag yun siya. Haskang. Tungod man to sa gugma, Angel. Aw. Kay basta nahigugma, anda man mo dawat bisan unsa. Pares ni Irene nga ni dawat gihapon nimo no. May pagwa ka na lang mo tingog, Ryan. Bitaw. Han, mga tug ta, Han. Taas para ba ang biyahe? Tug ta. Daan pag yung kong namalik ra dayon sa syudad sila si Attorney o si Angel. Wa na ang ilang sakinan sa gipuy-an nila ni Ryan. Maayo kay init pa ning linat ang manok nga Bisaya. Nga ako kunuhain kita para kang Irene. Peace offering kunuhay. Ayaw kulba ron na. Attack! Ni anak ko. Manumbay na ko. Kandado? Kada ko ining kandado? Put pang ipasabot. Namaligsap sa syudad sila si Ryan o si Irene? Pag-usab na ron na uy. Pangitag laki nga dili minyo. Aron malinaw ng imong kinabuhi. Panamini gyud ning nahitabo nimo karon. Panamini gyud ni. Nakasaan naman na ituon ko ni Angel nga magtarong na ko. Nga dili na ko magsamok pa nila ni Irene. Pero daoy, pagkakita na ko balik ni Ryan, nigwapo magmaayo si Ryan, uy! Murag dili. Anang, murag maglisod yung kong kalimot niya. Sao naman ni, uy! Salamat gid kaayo ha, Angel. Gipapuyo mi nimog balik dinhi sa mansyon. Nagkauban na sad ta. Unya, nakatrabaho na sagbalik si Ryan. Salamat gid kaayo ninyo ni attorney. Kapila naman ka magpasalamat Irene. Uy, murag ka 1 million naman. Mas mahisad nga ni ano mo sa syudad. Kaya ini panganak nimo, dili na problema. Angel, Mm. nag-istorya namin ni Ryan nga ipaayo na to na mo among bahay nga nasunog. Mamalik namin dito pohon. Uy, di pwede. Pero Angel,
Dili pwede nga hangtod sa hangtod na lang may motibo ninyo din is mansyon. Kaya di gibitaw mo mohangtod din eh. Oh. Paminaw, nasa ko'y laing plano. Unsa may mong plano? Akong ihonghong ha. Oh. Ha? Mauna. Imong ibaligya ning mansyon? Oo. Pero oy noon sad. Dako ra gid kaayo ni para nimo. Mauna. Pero ang mga handumanan sa imong mga ginikanan, Mao sa liga niya akong giuna-una. Sa tinuod lang, hagbay ra man ni ako gusto ibaligya. Pero... Aha! uy, unsa man uy? Makuyawan naman tani mo uy. Sorry. Doon na magoy kalit nga nito nga sa akong nauna. Unsa man na? Ako na lang di ay ning i-convert ang mansion nga tourist attraction. Ha? Pina-Temple of Leia ba? Oo, di ay no? Akong sultihan si Marvin ini. Kung unsaon pagpaagi, iyan ang problema. Yes! Karoon pa man kumakaw-na ini. Nice. Nice idea. Liho ka dayon. Kay excited na kay ko, ana. Pwede siya nga tourist attraction. Og at the same time, events venue. Ikaw na bahala sa detalye. Basta mo na akong gusto nga mahitabo. Sa ingon, ma-preserve ra gyapon ang mga butang nila ni Mami ug Daddy. Okay. Maghimo din kong team nga mohandol ini. Time pa. Unsa man? How about kamo ni Irene ang mohandol ini nga project? Imo naman noong ipasa na mo. Di. Paminawas ako. Mas may magunang, mas may gito nga kuan. Ay nalagtiwasa, kay di lagi ko. Okay. Ug bahay ni Irene, gusto ko nga hands-on mami siya siyang anak. How about Ryan? Oh. Former businessman sa na si Ryan, di ba? Na-bankrupt lang. Aw na bankrupt tungod sa siyang kabuang. Pues time na ni nga iyang ipakita ang iyang capability. Pero, Kuyawan ka nga, mabalik ang iyang bisyo kung tagaan mo siya dakong opportunity. katagaan lagi ka sa akong nauna. Magkabasa, magkukunin mo. Tanaw lang kunin mo, naadan ko'y makita. Mau ba? Nanaday kay powers ron? Adi sa rin bahala. Oy. Okay. Okay, sige. Musugal ko niya for the sake sa akong amiga. Ug sa umaabot na kong inaanak. Ha? Tinuod ka, ha? Tinuod lagi. Wa ko magbinuanghan. Gani, makig-meeting na nimo si attorney next week. Human niya ma-finalize ang proposal. Iyaraon niya kang i-inform ka na sa ahan. Nagahilak maguhan. Kadak mong grasya ini. Ako sad gani, han. Nakahila ko ganina pagsulti ni Angel. Kadak mong grasya ini nga gihatag sa Ginoo nako. Iyagi kong gitagaan og laing chance. Nitoon ako, han, nga tinud-anay na gyud ang imong pag-usap. Kay iya ka man gitagaan ini nga opportunity. Oh, wa ba di ka mutuuhan? Nitoo, pero dili 100%. Oh, Pero karon 100% na gyud. salamat han nga nituo na gid ka nga 100%. Grabe ni nga opportunity nga gihatag sa Ginoo nimo, han. Og hinaot nga this time, dili ka na gyud masipyat. Han, dili ko musaad. Pero akong ipakita sa buhat. Okay. Oh, Ngano ka? time pa. Unsa man? Karon pa ko. Nga unsa man? Han, di ba si attorney man ang tag-iya ining mansyon? Nganong para sa handumanan man sa mga ginikanan ni Angel, ang pasidunggan sa paghimo ining mansyon nga tourist attraction. Oh, Ngano? Han? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.